Ang customer mobalik og palit nimo og magpa-service og balik nimo kung number one, maayo imong personality, friendly ka o maamiguhon ka. Kayang customer di ganahan og maldita og maldito nga tindero og tindera. Number two, always available sa imong produkto. Kaya ang imong produkto lulubog dilitaw, di ka kasaligan. Kay magduha-duha ang customer ug balik nimo kung naba kay produkto o wala. Number 3, famous. Sikat ka sa imong gihimo o sa imong produkto o sa imong serbisyo. Kay ang customer ganahan mo palit o magpaserbisyo sa mga tao nga ilado, sikat sa ilang gihimo o maayo sila sa ilang business o services sa ilang field nga gitrabahuan.